ilang pagkadungog na mati sila sa pulong o sa pagwali ning sagop ni ini, ning dawat ni ini. Amen. Ning tuon ni ini. Hallelujah. Hinapon ta karon ning kabungkagon igsuon ko glory. Dili na kati pamati igsuon ko sa pulong. Dili na kagayon ko pagkadungog sa pulong apan hinapon ta ang imong kasing-kasing andam sa pagdawat sa pulong sa Diyos. Pulong sa Diyos nga diha sa matinud-anon o maayong kasing-kasing. Hallelujah. Everybody should praise the Lord. Praise the Lord. Maginahanglan og matinud-anon og maayo nga kasing-kasing. Amen. Hallelujah. Kung ang atong kasing-kasing karon daot, kung ang atong kasing-kasing dili maayo, dili ka mo dawat sa pulong sa Dios. That's right. Hallelujah. Apan kung ang atong kasing-kasing karon maayo nga kasing-kasing, magadawat ta sa pulong sa Dios. Ug ang Biblia nagaingon kung imo kining pagadawaton, kini magapamunga uban sa pailog. Hallelujah. Yes, hallelujah. Doon ang ginansya unya mga kaigsuonan ko, dili alkansi kani akakaroon ning tagna. Yes. Dili usik sa oras, dili usik sa adlaw igsuon. Everybody should praise the Lord. Wala ka nag-usik-usik sa imong panahon karon. Hallelujah. Maguna-huna ka ka, dako man uta ko kitaon og ningadto pa ko dito kay naa man ko'y trabaho unya akong sweldo 500 unya ni anhi ko dinhi. Nakaupilay pahinuon ko. Hallelujah. Hallelujah. Imong isipon nga murag na alkansi ka pero higala igsuon ko sugildan ko ikaw. Dili alkansi ang imong pag-anti dinhi. Kaya nasayo ka kung unsa, kaya ang naghatag imo kusog aron makatrabaho ka, mukita ka 500 pesos, mao maigsuon ko ang imong gianhian dinhi ug imong gidahay dinhi. Amen. Sila ang itag-iya sa imong kusog. Everybody should praise the Lord. Praise the Lord. Everybody should praise the Lord. Ug kung ikaw nagahimo nini magapamunga kini, resulta ning og panalangin diha kanimo. Atong himayakon ang atong ginubatos sa Kristo. Glory to the name. Yes. Hallelujah. Praise God. Well, mga kaigsuonan ko, glory to God. Hallelujah. Nani sa English, ako na rin dalion. Ako rin basa sa English, igsuon ko. Kasagaran ako ginabasa sa Bisaya, ang masabta na ito kay mga Bisaya, mga. Pero usahay na ang mga Bisaya, di kayo na tumatugad. Doon ako yung mga kuban sa ato, di kayo makasabot kung binisayon. Pero English on, medyo masabtan kayo. Muna atong English on, ang masabtan yun na ito maayo. Matod pa may so Lucas 8:18, Luke chapter 8, verse 15. But that on the good ground are they which in honest and good heart, having heard the word, keep it and bring forth fruit, hallelujah, with patience. Ang Diyos magkapanalangin sa iyang balaan mga pulo. Makisgot ko mga igsoon ko sa kaming sa iyong nagawluhan, prepared for a good harvest. Hallelujah. Ang dalawa yung prepared for a good harvest. Prepared for a good harvest. Giandam alang sa maayo o dako nga abot. Amen? Pag-alit. Okay. Ang nabay mga mag-uuma na ito din. Amen. Kaya ka na mag-ani, siyempre, mag-uuma, mag-yun na. Kaya ba yung abot ba? Kaya ka nang-ani, kasagaran, ato ng gamiton, o umay, anion man na. Pero o mais, ano man? Sanggion. Di man tabi mag-ani ka o mais, magsanggi na siya. Yan, di so, bakong sanggion mo ang humay. Lagi tayo mga terminolohiya, di ba? Amen? Muna nga, kung mag-hisgot ang harvest, that's general in English, nga kung sa atong Bisaya, ato nang gibahin-bahin, pero ang buot nang ipasabot na ikson ko, kanang atong ani, kanang atong abot. Everybody should praise the Lord. No? So, giandam alang sa maayo o abundansyang abot. Kinsa man dinhi ang gustong abundansyang abot ikson. Para mag-uuma, gusto ninyong dato mong ginansyahan. Everybody should praise the Lord. Gusto ka ninyo, kamo nga mga nagmaisan, gusto ninyo nga dako mo maigsuon ko o ma-harvest ninyo? Gusto kayo mga humay or uban pa'y matalam nun, bisang mga gulayon, gusto ninyo maayo ang tubo sa inyong mga tanong? Okay? Nani ang maigsuon ko. Hallelujah. Tudluan ko kamo kung unsa ko ni siya. Amen. Mao na nagiingon nagiandam alang sa maayo o dagaya abundansyang abot. Amen. Hallelujah. Una sa tanan igsuon. Anayan nga atong mahibaluan labi pa sa mga mag-uuma. Amen. Nga ginaingon nga soil preparation is one of the important factors in crop production. Importante ni siya. Ang pag-andam sa yuta, no? Ang pagpreparar sa yuta, maoy usa sa pinaka-importanteng
butang alang sa maayong abot. Abot. Amen. Okay? Sumalak pa sa agriculture. Actually, wala mong connect uma, pero ni-graduate ko agrikultura. Sa agriculture, kaya sa isyo, agriculture school na sa una pa. So, nag-eskwela ko. Di ka pwede na mag-eskwela, o di ka magpasak, di ka mag-garden, di ka mag-night crop production. Kaya mga agriculture man. So, sa diyan nag-eskwela ko, itudloan ko, sumalak pa sa mga magtutudlo na mo, no, sa eskwelahan, na ang gitawag na ikson ko, soil preparation or land preparation. Ang pag-andam sa yuta, basakan. Kung basakan, naakay yuta, katong imong basakan, di ba? Or kung mais, naakay daruhan. Ginaingon nga ang pag-andam sa imong daruhan or sa imong basakan, ang yuta, pag-andam mo na nimo, 50% ka na sa imong abot. Mo giingon sa agriculture, alam mo ba ito? Ang imong kung mais, ang imong daruhan, kung andamon ipreparar nimo maayo ang imong yuta, 50% ang abot nimo. Diha, equivalent sa 50% ang imong abot. Sa imong abot, ang pag-andam sa yuta, 50% na nagsainaan. Lato lang na pagkasulti, ang buta na pagpasabot, ang ilang buti pasabot. Kung ang imong pagpananom, mag-uuma ka. Kung ang imong pagpananom, dili nimo himuon ang hustong pag-andam sa imong yuta na tamnanan, 50% wala na. Failure na kadaan. Wa pa ka nagsugod, failure ka na. English na nilumad. O tinuod yun na. Tinuod yun na. Huwag lagi pasabot, kung sa usa ka hektarya, musanggi ka, ibukan ko, iskualan, kung sa usa ka hektarya, muani ka, o musanggi ka, o usa ka gatos ka sako, pananglitan lagi nga na, kung dili nimo andamon og maayo husto ang yuta na imong tamnan, 50% na lang, 50% wala na. Buti pasabot, inay nga mag-ani unta ka, o magsanggi ka, o usa ka gatos, gitisok nimo, imo nang gipugas, pero wala nimo tarunga pagdaro, pagtanan, wala nimo tarunga. Iba inay nga usa ka gatos ang imong sanggi o niniting sanggi. Sa pagsugod pa lang, 50 kasako na lang ang imong gikinahanglan tatlo. Mao na lang imong maabot. Wa pa na ilabot kung ang imong ang panahon mo init sa labay, walay ulan, pag bukinol gani na siya, kanang dili magday makatubo, ma-stunted siya ikaw. Okay? Ang mahitabo niya, katong iyang masara na, hindi ka ko makakuha sa expression na, kanang mura siya, o nangkino lagi siya, hindi siya makaliho. Nisawot, o kana. Nasawot siya, mukuha na 40%. Kung dugay-dugay siya, it can be 10% or 20% kuhaon niya to. So instead nga 50 kasako na lang gani ang tato, plus kuha na sa init. So, mukuha na lang kani ini. Ang imong paaboton ato sa tanan nimong hago, sa tanan nimong gihimo, wala na, 30 kasako na lang. Plus nasakit pa yun, kung di ulod pa yun. Mao na nga inig-ani nimo, 20 na lang, J's na lang. In English na tayo. Kasako. Okay, resulta, failure ka na. Nagsugod na dito sa imong pag-andam sa imong yuta. Amen. Kay usbon ko, ang pag-andam di ay sa yuta nimo o gitawag og land preparation or soil preparation, importante kaayo kay 50% ka na sa imong abot. Apan, ang nahitabo igsuon ko, sayon lang kaayo sa kasagaran mag-uuma, nga dili kaayo nila ginahatagan o pagtagad ang pag-andam sa yuta nila. Amen. Ang importante lang na basta lang na nagdaro ko, okay na nga. Naharap mga sagbot, wag pa na nga mata, wag pa nga tuan dito, agihan na lang ka usa, sige lang, basta matisok lang na, kabulan na, awa na na. Turok lagi na, basta nasa yuta, basta mabutang sa yuta, turok lagi na. Tinuod na na, maturok bitaw. Pero timan ini, dili ni mo hatag og hustong abot nimo. Inyong na-obserbahan nga nga daghang mga mag-uuma, magtuo sila. Mao na nga daghan sa atong prinsipyong Pilipino, magtuo ka nga pagka mag-uuma, mao ay trabaho sa pobre. Kaya kasagaran mag-uuma, pobre magulpot.
Dili sa ato. Pero dito sa ubang nasod na sayo mo, pag mo iyon gani ka sa trabaho sa imong amahan, farmer, ay, ang tanong mga tamutan, awlay mo, pakpak pa na sila, basta-basta ni. Kaya mag-uuma dito sa ilang na igsuon ko, labaw pa na sa mga nagtrabaho sa mga opisina. Ginasaluduhan nila ng mga mag-uuma. Amen. Ilan ang ginasaluduhan? Kaya nga no, number one, mga dato din. Kaya ang mga mag-uuma dito sa Amerika, dito sa upang mga nasod, mga dato. Ikaluha, ilan ang ginasaluduhan? Kaya nga no, bisan ang mga taga-opisina, kanunay nilang respeto ang mag-uuma. Hindi na magkakaroon ng protection na nila. Kaya nga no, hindi sila mabuhay dito kung may mag-uuma. Kung sumikan po nila. Amen? Kung sa pag-uing galing mag-uuma, sa lulo din sila, dili basta-basta magkawalan. Mauni nagpagkakuna to. Everybody should praise the Lord. Atong palakpakan na natin. Amen. Puhit yung atong spiritual mo mag-uuma ba? Amen. Hallelujah. Everybody should praise the Lord. Pero ang problema nato din, mao, nga nga diin nag-uyayod ka, nga magkalisod ka sa atong pagpanuma, tungod kay una sa tanan, pakyas man ka, kaya ang atong to pagtuo, nga basta ang yuta, basta ang binhi, ato nang ikapugas, ikatisok na nato dito, basta na nasa yuta, turok yun na. Okay, na nag-uban, na natong buhaton, ito na nato, bagkayon, tawag dito sa ano, dapat. Tudak. O itudak, ikuan na ba? Bangaga na dito, bukan ang binhi ko ka buhok nito, simil na yun. Tabakan pa yun, basta ang yuta, ang simil nito, Maipit mo ngayon. Hallelujah. Praise God. Everybody should praise the Lord. Wala nila hatagi kayo dakong pagkagad. Dili kayo na itong importante ang mahitungod sa pag-andam sa ita. Ako nang na-experience siya isuod. Ako nang nakita sa kaniya ito una pang ang sa akong ministry. Doon na tayo daghang mga kaisuunan nga mga mag-uuma sa tayon, no? Mga kasagaran. So ako siya nag-obserbahan, ako nakita, kanunay lisod sila. Dili sa ako mangutang, pastor, mga kaya para ipatutol. Pastor, okay, para paibot sa similya. Pastor, muna po pastor, para pakanon. Bayaran na ako inikating ani. Hala, sige. Bisan ka nga mong ipalit ay sukan. Di na lang yung sukan. Ito, suko ng kasawa. Sige lang, kaya nagkasuko din. Nakabantas mo. Total, bayaran mo na nilikating ani. Kahuman, pastor, ano pastor, kaya wala may abuno, pastor. Ako abuno, hatang na. Pag-ani, pastor, ibig ka bayad, pastor, kaya kulang man ang among abot, ibayad sa among nautangan. Pas ako, wala yung utang niya. Ito pa yung utangan na bayad ako, hallelujah. Kaya nga no, kaya akong i-observahan, akong atoon, ako siyang i-observahan. Ako na hilonggan na natin. Bisa kung saan pa ninyo, adlaw kami imong trabaho. Pero kung dili gani mao ang pagkatrabaho, ayaw niyo, kuna-kuna kayo nagdako niyo, magunan kayo abot na dako. Hago kayo daghan ninyo. Mabito na ninyo. Ang dako kayo ninyo, hago, ikanuhakotan. Maura na yung dako ninyo. Kaya nga no, una sa tanan, wala mamao ang atong pag-andam sa atong tamganan. Pinadagan ra. Gitawag na nila dito sa area sa amo, gitawag nila kilaw-kilaw ko no. Pagkagana rin ka usa sa tortor, bali mo pa sunod simana. Wala na, naililapok mga iksotor, ang yuta ang sakbot sa ilalong, huwag pa malakakan eh. Tanuman na dahil na nila, hindi ko magtanong nila. Tulog ka adlaw, o sa kasimana, yelo ang resulta. Pastor, yelo man, among alabayo na mo may suntog, sol, Sing sulpit. Acid sulfate, sulfate, sing sulfate. Mo na ilabay nimo, mugrin man na. Basta imong labayo ni kana, mugrin na siya. Mubalik siya og kuan niya himso. Pero timan ini siya. Muagi gani ang tanong nimo kay kana, 10% ato, wala na to. Naglabay kag abono, unya mo bunga mo. Green man to siya. Pero 10% ato tanggal na to siya. Nag-anam lang ka, naggasto lang ka, nagpaanam lang ka para ko sa imong gasto. Yan ang panahon. Ang hinungdan nga ng ingana, ako yun na sila. Nasay ko kung ngano, muyelo man. Yung ingana muyelo man. Ano kayo siya? Natural na siya, muyelo na siya. Kaya ngano, ang sagbot ko pamalata, yung kamla na ninyo. Init man sa ilalo.
Pag tisok niyo mo dito, ang kainit niya, marang imong kanog, hilantan. Maula, kinahanglan ng imong tamnan, bubunaw siya, lapok siya, dili, sabot ang imong tamnan. Inigbaha, usay, hakon gani, na, usay, tagsaka, luwang, ingana, mabalhin na dito, manglungkaw man, ang ilang mga tanong, tuwan na, ipangbalhin na dito sa mga kabuganan, nagapahak na dito. Ala, mulungkaw man dito siya, kay dili man yuta, di man lapok mo, dili man yuta ang natamnan. Amen? Amen. Kaya, abi ninyo, ang naka sa prinsipyo sa mga mag-uuma, di tawag na siya traditional mga kaigsuunan kong farmers. No? Traditional. English, maayong pamatikon, pero sa Bisaya, murag ko ano po kay pamatikon. Kaya di tawag traditional, mga karaan bang mga kinaraan kayong pamagi. Nadiin, ang mga mag-uuma, ang atong itanaw, ang atong gihuna-huna, mao. Hallelujah. Kasagaran yun sa mag-uuma, nagtuo nga maayong abot na aragi base sa maayong na similya. Mo'y hinungdan nga ang maayong similya, maugid na'y pinakasintro sa mag-uuma. Basta, Pastor Bob, na ay maayo sila. Si Carizal, mais, magtanong ka. Mutubo man na may abot. Kung mangayo lang ka dito ni Pastor Will, bagong nagsangge, Pastor, may targo ko yan para pang similya. Aw niya, gusto ka, ihatag na nimo. Matanong na nimo, daw na mutubo man na, mutubo. Doon na ba'y abot? Naa. Pero ang resulta niya na, muhatag ba na 100% nga abot? Dili. Kung gusto ka og maayong abot, maayong tubo, maayong o muhatag og maayong abot, mangita kag maayong similya. Mo ang similya nga itanom nimo ginatawag na nila og certified seeds. Di ba? Basta nung una-una mo, sumito rin si Pastor. Siyempre, kiniagit na niya. Mupalit kang certified seed. Dito na imo palitol, dito, dili na, kay basta na bisa-kasa, kay uban tradisyonally, ang ato niya, ang mga turmanta dito's merkado, mangita man ka dito po, ato sa galingan, naayot ka galingan, medyo maayon mo ni klase, pwede ako sa ako na palit, aning mo sa kasako ni mo kaya ako hindi similya. Dili na mao. Kung gusto ka maayong abot, gusto ka og maayong pagpamunga, di kinahanglan nimong gitawag og certified seed. Mao nang mupalit ka ngadto sa mga nagbaligya ni ana. Ang problema nga nung dili ka mo palit og certified seed ang mga mag-uuma, kaya ang mga certified seeds mahal kaayo. Mahal. Amen? Kung mupalit ka dito sa mga namaligya dito sa tindahan o ka na ay mga tibuok mais dito, maligyaan ka 15 pesos ang kilo. Pila man 15 pesos ang kilo, ana. O mahal na. O 15 ba yun? Kaya medyo maayo-ayo. O mupalit ka na. O yan mga to ka sa certified seeds kay ang kilo ana tag 50 pesos ang kilo na. O niya, matulang na ito. Mahal mo kung kayo. Abili na lang taan na. Okay. Pero kung ang imong ipangita, maayong abot, mangita kag maayong bigay. Amen. Ayaw pagkahadlok sa dako nga gasto. Kaya ang imong ipangita, dako mang abot. Amen. Amen? Kung gusto kag dakong abot, ayaw pagdaginot. Amen? Mupalit ka. Apan ang problema, mga kaigsuunan ko, mga mag-uuma, maokine. Kay, ang mga tao, kaniadto, mga farmers, nga wala mahibalo mahitungod sa prinsipyo sa pagpananong kung usaon nga dunay maayong abot, ang ilang nasabtan mao, nga basta maayo og similya, certified seeds na Pastor Bob, kini siya, maayo yun og abot. Kaya rekomendado man mangutana ka sa teknisyan, mga pila kasako ang abot ni usa ka, o kinilay imong itanom, maura ni siya, igo na ni siya sa hektarya, igo na kayo. Kaya yung imong itanong, inus kayo, magbutang kag tulong, isa ka buok imong itanong, anak, bunga anak, pagbunga anak, ang usa ka tindog anak, muhatag ng tag-upa, tag-lima, grabe mo din ako. Dili lang kay tag-upa, tag-lima, tag-duha pa kadangaw, ang katasuon na, uy, ginukong, kinilari ako. Kailangan kayo na, di ba? Everybody should praise the Lord. Recommended na na sa mga kay-istudyohan nila, tinuod na mga kaigsuunan ko na maog yun na mahimong resulta niya. Mao na hinungdan na kita, naghuna-huna na dahin ka na. Ang importante sa maayong abot, aron gusto maayong abot, katog yung maayong na similya. So nangita tag maayong similya. Pero tanawa, unsa man ang kasagaran na hitabo sa mga mag-uuma, ang kasagaran na hitabo, inay na mo ginansya, na ginansi na hinoon. Amen?
perting alkansiya. Sa akong gikaingon, inay nga unta dako kaabot, ang resulta dako pag-utan. Amen. Amen. Luoy na yung taon ang tag-iya. Nagani ubang mga tag-iya na di na mga to sa anihan, hindi ka panahos din anay. Kaya nga no? Ang mga to dito sa anihan, ang kato naman, iukanan, mao na may pusaw dito sa Christian. Yan, naglinya ng kiutangan dito, napay insect dito, napay bumbay dito, napay magdalag mga sato. Hindi ko, oy, kiutangan ko, alis, tag-iya niya, sato dito. Ang tag-iya ito, nagyapon, kamuna rin tayo din na. So, mo pa'y pag-ani, kung ato kasi mong suki, ani mong tuyo, dili, mo bayad, or dili, paano po ito? Paano po? Dili ba? Amen? Maunay kasagaring na hitabo. Pero ang pangutan na, maayo man unta ang akong similya. Certified man unta akong similya. Pero ngano man, wala man, ngano na yung ani man ang resulta. Kung sa mga ini. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Ngano man, kung sa may problema ni ini. Everybody say hallelujah. Hallelujah. Ang tinuod nga hinungdan mao sa ilang kapakyas igsuon ko sa pagsabot sa pagkaimportante sa pag-andam sa yuta nilang tamnanan. Hallelujah. Everybody say praise the Lord. Kaya way sapayan kung unsa ka maayo ang binhi. Walay sapayan kung unsa ka mahalon ang imong similya. Basta dili maayo ang imong gitamnan igsuon ko, siguradong pakyas ka Dios. Amen. Everybody say praise the Lord. Maayo man ka similya, pero sigurado ka, pakyas ka lagi. Sulay lang na akong isulti. Dili na lang ko mga igsuon ko sa mga mag-umakay ko man diri aron makarelate bisan pag mga kababayan. Nakatanong mo diri mga similya, nakatanong mo diri mga gulayon. Ganun ba? Nakatanong mo diri batong, nakatanong diri. Nakatanong diri mga igsuon ko mga kanang sitaw. Talong. Talong. Uban pa mga igsuon ko, mga gulayon. Nakatanong mo, maura gihapon ang prinsipyo. Una nimo itanom ang imong binhi, mga igsuon ko. Himua ang dama o maayo ang imong yuta, because every good farmer prepares his land for a coming planting season. Kung gusto ka, maayo kang mag-uumat, bright ka, tinuod kang mag-uumat, sa dili pa ka mangita o similya, imo nang gipagandaman ang pag-andam, ang pagpreparar sa imong basagan o sa imong daruhan. Doon na kay kwarta nga imong para sa pagpaparmol nimo, sa pagpadaro nimo mga kaigsuonan ko, sa pagpakaras nimo. Doon na kay igong panahon nga imong ipabot, mamatay ang tanang mga sagbot. Imo nang gibutangan mga kaigsuonan ko og tanang mga kemikal aron mapatay ang mga binhi sa mga sagbot. Kay raba kung magtanom ka, ang sagbot mo turo, ang imong itanom mamatay. Ang mga sagbot, di man na nato itanom, pero mutubo sila. Pero kanang inyong similing itisok, tanawar gud na siya. Patay. Paguna ragot, pag-iana, di ba? Itisok na nimo. Tanawa, kung unsay unang mong gawas, ang sagbot. Amen? Sagbot, yun na, ako, himuli-imbo bitaw ko ang sagbot na ko, manunta na ito itanong. Mutulo. Nabang kining atong itanong, mamatay. Magkabuhin mo sa. Kung siya nayapag ba siguro gining panahon na dili ay ako nasabtan, apil yun na sa tunglo sa Diyos. Amen. Apil na sa tunglo sa Diyos sa panahon sa pagpagkasala nila ni Adan. Namatod sa Ginoo, ang yuta gitunglo na ko kini. Amen. O kung ikaw gusto kang mabuhig makakaon, magpatulog ka sa imong singot aron nga din na kay abot. Kinahanglan bugwalo dahil ang yuta, kinahanglan pa dahil maghagok yuta. Amen. Everybody say praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Ato di ay kining kinahanglan ng mga butang busa kung ikaw usa ka maayo mag-uuma, imo kining ginaandam, ginadaro nimo, ginakuha nimo ang tanan mga kaigsuonan ko nga diin ang tanan nga dili ang aya diha, imong gipilong ang imong yuta mga kaigsuonan ko kay ang yuta, hallelujah, nga maayong pagkapreparar, hallelujah, ang tanong pag imong ibutan pagkanindot kay mo na nga magtanong ganita, tinuha ang imong tamnanan. Daruha siyag maayo, karasa siyag maayo. Praise God. Kung basa ka naman, laluma ang iyang yuta niya. Turtula o maayo. Usa ka mga turtul, balik-balik ko na natong turtul. 5 kaagi nga na, ang tinuodan na, ning bagtok ang imong basakan. Tanaw, ito inigtamat ninyo. Di ba ang lapot pa man na lang diri? Di ba?
disadvantage nga kahit anak dito, inigtisok ni mo sa imong kwan, ang gamot ato. Kaya nga, pitin niya hiya. Kanya kay ang magkahatag o katambok niya ito, ang manatong yuta. Muna nga, di makalisok ka siya. Pero kung ang imong itamnan, humok na kayo. Inigtisok ni mo, sigurado dayon ang gamot. Sutoy pa dayos. Di ba? Humok man kayo niya. Dali niyang makuha ang mga bitamina nga naa sa yuta. Kay ang yuta, daan na nagibutangan sa Diyos ang mga bitamina. Pero ang yuta, kay kahit man, maunang natin siya makapitit dito. Biso tayo. Di ba? Oh. Sige na lang mata sa imong gitanong. Di, paghihapon magkatubok. Kaya nga, kahit kayo ang yuta. Everybody should praise the Lord. Everybody should praise the Lord. Kaya usap tulog na mga alamon na mag-uuma, nakagbalo siya nga kung siya maghagok sa ilabihan sa pag-andam, mugasto, alam sa pagpreparar sa iyang yuta, dako ang porsyento sa iyang maayong abot. Amen. So kung maayong gani ang pagpreparar sa yuta, maayong pagkadaro, humok na ang yuta, tanan may suon ko, wala na yung mga pinhi pa sa mga sagbot nga nagpabilin din ha. Pag butang ni mo sa similya ni mo, inigbutang ni mo, kung sabay, mura lagi tagdato, mura bag ka natawang mga, huwig dataw niya, kutskot, kinakot. Lami kayo itulog-tulog, lami ang imong pahulay. Ang binhi po, pag imong ihulog ni mo sa humok na yuta, at lami ipiso. Praise God. Kayo ang binhi nga, kibi. Amen. Sigurado, pagkaugma ang binhi mo, tuma yun na yun. Nindot kayo yung iyang namutangan. Amen? Everybody should praise the Lord. Well, asa kung ikaimon, igora ni mo, tusga ako, sugon na, bangagan, butang yung similyas, batong dito, tabuni, tamaki, kinsay similya makatunga. Imipas sa Biblia ni mo. Everybody should praise the Lord. Praise the Lord. Ato himayao ng atong Ginoo. Amen. Siguro ang uban karon diha ang una-una nga ako sa Madaya, may malapog simba din di seminar man din ni Estornan. Abi wala ko. Pero at least lakas kami na. Nakakagawa. Kung bayan. Praise God. Ining-uli ninyo na. Ako kan ini mo ko uli na kay magtanong na sila patong. Ina ko rin ito na. Uy na. Pag magtanong ka, ina na. Sulong na lang. Amen. Akong di mo sa inyo. Unya kung kulang pa di pa manatanan. So, mamutan na ng Pastor Bobby. Agriculturist mo din sa Pastor Bobby. Pastor para mo kay Pastor Bobby. Actually, you might sound agriculturist. Hallelujah. No. Lugay na siya sa pagtrabaho sa agriculture. So, kung gusto mo masayo kung sa mga kunin na pangayo lang mo niya. O kung dili galing mga kaison mo, pastor, wala ka na dito mo epekto. Ay, hindi siya yato na po kang pastor. Kita po niya lang mga kaison. Tinawag dito, Pastor Bobby mga kaison pagkatag. Okay, parang may robot na ini. Pero Balhin-balhin. gusto man ko ni ini, nagkaroon siyong ba kanong dami. Pulo man sige mo atong gikinahanglan din. Nasay mo mga igsoon tukon nga no, kana tungod kay ang atong Ginoo Hesukristo mismo nagamit ni ining maong panig-ingnan sa iyang pagwali ngadto sa mga katawhan. Hallelujah. Lucas kapitulo 8, 7 ngadto sa 15 ato ni gibasa mo sa bersikulo diha niana. Marcos kapitulo 4, 13 ngadto sa 20. Dili na nato na basahon ang tanan. Apan dinha sa mao nga bersikulo mga kaigsuonan ko, glory to God. O ni ining mao nga dapit sa kasulatan ay mo mabasa. Hallelujah. Basahon na nimo ining iko tanawa, naghisgot ang atong Jesucristo ni ini mahitungod sa mga sa binhi nga gisabot matud pa sa atong Ginoo. Amen. Dunay nag-uuma, dunay usa ka tawo nga nagsabot siya og binhi. Iyang gisaliyap ang iyang binhi. Praise God. O gadiin ang mga binhi matud sa atong Ginoo, kadtong mao mga binhi nahulog ngadto sa nakalain-lain nga klase sa yuta. Ang unang yuta nga nahagbungan sa binhi matud pa mga igsuon ko, tuad dito daplin sa dalan. Hallelujah. Dunay dito daplin sa dalan. O katong daplin sa dalan sa diha kay atong sa iyan ning gipugas igsuon ko katong diha daplin sa dalan ang hitabo matud sa atong Ginoo. Walay nakaturok ni adto. Kay ngano? Kay daplin sa dalan. Amen. Ang mga langgam, siyempre mga langgam mangita magtanaw nila ato ana naglumbay na dito. Ganahan kay mga langgam tuka dito. Puro. Unsay mo turok? Everybody should praise the Lord. Doon ako kuno'y nahagbon dito sa mga
dito sa usa ka maayo dito sa batuan. Yuta nga batuon. Dito. Tamnag ka mo, di mo Maayo ang yuta. Kanang mga batuon nga yuta. Maayo ang yuta. Nindot ang yuta. Yuta din na. Nakagi ko niya na. Dito may maiksun ko sa Cebu. Dito northern part sa Cebu maiksun ko sa Bourbon. Kasagaran nga, mga batuon nga, mga bato. Pero di natamnan nila mga mais. Ang yuta, perting tambuka. Tambuka mga yuta. Ilamang ang mga bato, ilamang ipain nga na. So pag magulan, matapok to dito. Katong matapok ng mga yuta, mo ito ilang tamnan, perting tambuka. Pero dito, matod sa Ginoo, sa Sambingay, gisabot, ang uban nga mga binhi, nahagbong sa yuta ng mga batoon. Tunde ang yuta maayo man, dali naming turok ang binhi. Turok direksyon. Pero, kay ang ilalong bato man, Dili ka. mo hinungdan ang iyang mga gamot, dili makapadayon dito sa pangitang tubig o mga bitamina. Pag-abot sa kainit sa adlaw, Layat na. Lord. Amen? Everybody say praise the Lord. O namatod sa Ginoo, o gihausap ang uban na hagbong ngadto sa yuta nga sagbuton. Sa pilit gitawag maunay mga kuan dito sa ila. Diri sa ato siguro maghibi-hibi, mga tunukon baga dili basta nato makamay. Makuanta sa nang daghan mga tunok na. Balansuri. Sa pilit lagi oh. Dito na hagbong. O namatod sa kasulatan nga sa pagkahagbong dito, ang yuta, nindot ka na mga sagbuton nga yuta, natambok na. Tambok na nga yuta, ka na mga sagbuton. Tambok ang yuta na. Muna nga, pagkahagbong dito sa binhi, ay piturok na yun kay tambok ba yung yuta? Amen? Ikaw ba, mailhan man na di mo ng tambok ka yuta? Tambok o mga sagbot. Green ang mga sagbot. Tambok na nga yuta. Amen? Hallelujah. Turok ka ng sagbot, tambok kayo. Ang binhi pag-abot, turok po siya. Pero kay naaman lagi mga sagbot. Ang Biblia ngayon, kukunya, kaputan sa mga sagbot, gitabunan sa mga sagbot, ang binhi namatay. Amen? Ito mag-uumaha, di malas. Buhay abot. Na dito unta sa limpyo unta to kay dapat dala di pagtuka os lang ka. Na unta to nakaturok na dito kay limpyo po unta pero ang ilalong kay batuman. Laos yapon pagkita ko sa inyo. Dito unta sa sampin agatong mga sagbutan nakaturok na unta to pero ang sampin ang mga sagbut kay mas kusog man motubo mo man lagi gyud na. Mutamo mas mutabo man gyud. Patayan sa. Pero matod sa Ginoo, apan dunay na hagbong ngadto sa mga Maayo yun. Everybody say praise the Lord. Dunay na hagbong ngadto sa maayong yuta. O namatod sa Ginoo, kung ato nang basahon, dito sa mga hagbong sa maayong yuta, kinining tubo o tungod kay maayo ang yuta, ang maong mga tanong, mihatag ang uban mihatag 30% abot. Ang uban mihatag og 60% abot. At kung naging uban mga binhi, na mihatag og 5% abot, 100% is Lord. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Nagong sa mga sambinay, disgutan sa Ginoo, mahitungod, maigsuon ko sa mag-uuma o sa magpupugas. Gipasabot ka na sa atong Ginoo, iyan ang gi-explain. Matod sa atong Ginoo, ang buot natong ipasabot. Ang binhi mao ang pulong sa Diyos. Ang binhi mao ang diwali ni Pastor. Hallelujah. Ang pulong sa Diyos, mao ni ang binhi igsuon ko. Hallelujah ka mo. Hatag o ka mo. Everybody say hallelujah. O sa ilan ko kayo, ang binhi na mo ang pulong sa Diyos. Certified sin na ni igsuon ko. Dili ka matuhaguhan, dili ko tunga. Kay hindi makapagyan sa atong Ginoo Hesus Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Everybody should praise the Lord. Walay niwang, walay malnares nga similya nga mao ang pulong sa Diyos. Ang pulong sa Diyos tambok sa kanunay. Ang pulong sa Diyos buhi sa kanunay. Ang pulong sa Diyos kamahalan sa kanang panahon. Hallelujah. Everybody should praise the Lord. Praise the Lord. Everybody should praise the Lord. O
maong mag-uuma, mao ang pulong sa Dios. Nan unsa man pud ay ang yuta, pastor, ipasabot na sa atong Ginoong Kristo. Matud sa atong Ginoong Kristo, ang yuta mao ang atong mga kasing-kasing. Ang imong kasing-kasing mao ang yuta ang isapuran ni Sonto, isapuran sa pulong. Karon ni kabuntado ni tagnaa ang binhi isabuang igsuon ko. Wa ko kay balong unsang klasiha sa mga yuta ang anaa karon binhi sulod din simbahan. Ang upaniini siguro daplin sa dalan. Everybody should praise the Lord. Amen. Everybody should praise the Lord. Siguro igsuon ko ang uban daplin na sa dalan. Muna nga sige tagwali pastor, sige tagwali pastor, sige kagtudlo pastor. Ang mga tao naa moabot sa lingkuranan, naa naglingkod, pero mahibulong ka. Nganong murag wa man gihapon nimo wali. Hallelujah. Nganong man nimo mga Kristohanon murag wa man gihapon nahitabo ini kadugay naman ning nangalagan. Oh. Kadugay naman ning nagsimba. Kanunay man utak ni di man mo absent sa simbahan, naaman gyud sa lingkuranan, pero unsa may nahitabo di ini, mao man untang mensahe ang ginahatag. Mao man ang waliha, mao man ang nabinhi sa pulong sa Dios. Ay di ay ang iyang yuta daplin. Oh God. Dinhi lamig pagpamati ninyo ron nato. Amen. Pero luyo ni anang maong puntahan. Ining gawas nimo dunay langga magpaabot sa pagkuha sa binhi ni Kristo. Karon mo yung kaya gusto ko anak pastor. Ganahan ko anak pastor. Muday kasi praise God. Nindot man kay nikad. Pero ining gawas nimo din ha. Dunay espiritu diha nga magkuha igsoon ko. Kung ang imong kasing-kasing nga daplin sa dalan. Amen. Iya kini kuhaon igsoon ko. Everybody should praise the Lord. Everybody should praise the Lord. Hallelujah. Nasayo mo kung unsa ning daplin sa dalan. Nasayo mo kung nganong makuha dayon ni sa langgam sa sambingay sa Ginoo. Kana tungod kay hibalo ka sa dalan. Ang dalan basta dalan gani gahi yun ang bagtok yun. Amen. Kanunay nang ginatabak-tamakan igsuon ko. Gahi na mga igsuon ko. Everybody should praise the Lord. Di anak ibutan na nimo, itisok nimo ang imong ihagpon ko ang imong simila, ang imong binhi mga kaigsuon ko diha sa dalan. Untol ra na. Kay ngano daan na nga kanang yuta bagtok yun na siya. Mo na nga di siya malubong, di siya makabunan sa yuta, di siya makapenetrate sa yuta. Hinungdan na makita dayon siya sa mga langgam ukuhaon siya. Mga kasing-kasing igsuon kong gahi, mga kasing-kasing ng bagtok igsuon ko. Tugod ni ini kalimutan na. Asa man dagat padulong kanunay adlaw-adlaw. Unsa man ang nag-agi sa imong kasing-kasing, makalimutan ang mabuta, makalimutan ang mapangandoy, mabuta ni kalimutan na ang yawa mo magtamak-tamak sa atong mga kasing-kasing. Pagkahimo niya kinigsuon ko, ang nabigay na nahan kong rawat sa pulong sa Diyos. Isayot sa amin pa, ang pulong sa Ginoo, dili makahimo pag-penetrate sa mga kasing-kasing. Muuntong ra ang pulong sa Ginoo. Everybody say hallelujah. Mahinungdan ang paggawas ni mo ang yawa. Galing ang iyang kuhaon na igsoon. Everybody say hallelujah. Usa ayaw kahibulong kung nano nga dunay mga Kristohanon nga bisan sa dugay ng panahon sa pagpangalagad, wala paghihapoy kapag-uhan o makita nimo, wala paghihapon ang panalangin sa iyang kinabuhi spiritually. Why? Tungod kay ang mga pulong nga batisok sa iyang kasing-kasing, dili makapenetrate igsoon. Tiyaah na kasing-kasing. Kahit na kasing-kasing. Hallelujah. Naunta mga igsoon kung nga din hinining Davida. Hallelujah. Magkasabot kita kung sa nga klase Yes, sa hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ito sa atong Ginoo mga kaigsuonan ko, glory to God. Ato mga kaigsuonan ko, kasing-kasing, mo ang yuta. Katong diha sa mga batuon, mao katong mga kasing-kasing, maayo untang mo bawat sa pulong, pero may bato sa sulod niya na. Amen. Dunay basuni sa sulod niya na. Mga kasuko, mga kayugot, mga kabungot, igsuon ko. Hallelujah, mga kasina, mga garbo, igsuon ko. Mga itong adito. Gati unta ang pulong sa Diyos, muabot lang tayo. Mutubo unta tayo, maayo man unta. Pero pag-abot sa mga pagsulay, pag-abot sa mga kalistangan, dali kayo silang mawala sa pagtuo. Ang pagtuo, ikaw kahimsog na. Dali kayo mawala. Kaya no, dunay bato ang kasing-kasing.
pulong sa Diyos makapenetrate dito. Muna hinungdan nga sa akong ministeryo ngayon so to almost 40 years in my ministry. Dili na ko, wala na ko mahibulong sa klase sa mga Kristohanon. Nahibalo na ko kung nano. Nahibalo na ko kung unsa ay mahimong resulta. Masabtan na nako ang kinabuhi o kasing-kasing ni mga tawhana. Unsa sila nga klase sa pagkakasing-kasing. Unsa nga klase sa yuta ini. Maayo mga yuta